Libakero! About sa kining unsa ito? Price war. Price war. Mo na. Negosyo gyapon partner, Negosyo negosyo. gyapon. So naghisgot gyapon tag negosyo price war. So doon na mo ko yung mga tao nga naghuna-una nga kung barato ang lang presyo, mas muda ko kung mas barato silang kalaban, mas muda ko ang ilahang kumbaga ang ilang sales. Yes. Pero wala sila naguna-una nga ang katong ilahan na pong gikuan, ang ilahan na pong gipabaratuhan. For example, nagsugod tag 50 kilos bugas. Ito pag-isgutan. Ang among silingan na for example lang niya dili ni siya kon example lang ni siya. Ang among silingan is nagbaligyag bugas 160. Ang kilo is 50 pesos per kilo. Karon nana po ning kompetensya dito sa akong silingan at bang na maligyan na po sa 48. Nana po dito sa unahan na maligyan na po pilay 46 hantod nga na baligyan 40 kay pilay kapital 38. Nya hantod nga na ang pinakalisod diha nay mga ligyag 160 nga 38. Unya unsa may buhato na partner, unsa may ma-share nimo ana partner kung sa yun ana nga pamaagi. Mo na sa ina na nga pamaagi manggod kung alimbawa partner nag-away-away butang na to nanagay price war alangan nga di ka mahalinan. Kung sa imo partner unsa man may maayong buhaton na mga strategy nimo nga buhaton. Natay strategy na partner. Dili lang ta mo undang kay ngano ang kanang walay ginansya, dili man na mulungtad, dili man na mudugay. Kay ngano, kadugayan na mahurot man ang kapital, kaya pang gasolina wala ni kwentaha ang iyang kapital sa bugas. For example, ang 160 karon pila may kapital karon sa 160. Unya, ang iyang kapital iyang gisugal. So mo nang mahitabo ana nga dili gid mo asinto tong isa ini katumba ato mo pabilin gihapon tong ni ginansya. Tama ba ko partner? Yes partner. Example sa imuhang siomay partner sa may atong ikasulti na magyapon tay price war nga ang ato ang baligya diri is tulo 20 nay na maligya og upat 20 unsa itong imong ikastorya na partner? Yes partner, naagian ko gud na ang ginatawag natog price war partner. So balayon ta partner. Dili na. Dili. Lama ko'y customer, so 2,000 years Ay, customer. later, Like customer. 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later, one eternity.